and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang suwatang tukaron? May ukining sa kababay nga taga Barangay Utso, Hinguog City, Misamis Oriental. Ang ito magtatampo, nagdasingan nga, Alma. Ma, pa. Nanghilunta ko ninyo nga manarbaho ko. Asa masab ka manarbaho dong Antonio? Dinhiragod sa hinguog pa. O unsa man sa lang trabaho ang imong sudlan, Mac? Naam ko'y kaila, ma. Iyam kong tabangan nga makasud sa gasoline station. O stay in na siguro ko dito. Aha, nahala sige. Pag-amping dito, ha? O, ma. Salamat ito ang ginakasod ay kong trabaho sa gasoline station. Makatabang na ko nilang mama o papa. Hi! Uy. Ikaw din mo bagong kauban din niya? Oh? Kisa nga ni mo. Tonyo. Ikaw? Carmen. Bay, kabantay ko ni mo ba? Hmm. Pilit man kay ko tinanawan sa kong cashier bay nga si Carmen. Ikaw, gid bay? Iburig kong gibatayan, ha? Wow, man ba? Nakabantay lang gyud ko ba? As in, nakabantay ko. Ano man, naibog kang Carmen, no? Ha? Gwapa siya, bay. O, may lalaki nga, di maibog niya. Abi nga, bay, no? Pariso na ba kayo mo, bay? Hmm? Ako pa ni mo nung imo ng panguyaban sa Carmen. Oo, ha? Saan ko di mo hinugo makatuog. Magsige ko kuna-kuna ni Carmen. Bay, langasa ni mo. Tuog na rin, bay. Bay, tuog na ko, bay. Ugma. Manguyab ko ni Carmen. Huy, Tunyo. Galing na karakit sigtutok na ako. Nakay tuyo. Namin. Ansa man? Unya, di ka masuko. Masukok ko ba sa binuang na? Di mo ko di binuangod. Unsa lagi na? I love you, Carmen. Tunyo. Mao na tinuod, men. Sa una ko palang pagkakita ni mo, na in love na ko ni mo. O ginaotan ta nga, dawaton mo nga kung gugma. Sa pagkakaroon, di pa ko makatubag, anak tuan. Okay ra, men. Huwag mo siya kong dali. Baka paabot naman ko kung kanus ako ni masugton. Salamat, tuan. Mo ba? Nanguyab na ka ni Carmen? O, bay? Niya, gisugot na ka. Wa palagi, bay? Sige lang. Alam, pagpakawa sa paglaom. Sige, hilang yun na follow up, bay. Sugton ra lagi ka, anak, bay. Men, usanam gid ka to ay sukat ko nanguyabi mo. Ang tudbaron, wapagid ka maluoy na. Nakita na ako nga, tinud-anay ang imong tinguha na ko, tuan. Mao na nga gidawat na akong imong gugma. Tinuod, men. Uyab na ta? Oo, lagi. Gisugot na ka. Salamat yung gayamin nga sa kadugayan.
imo ra itong gisugot. Huy, ay kong gaksa, uy. Makita ka sa atong mga kauban. Hintay lang kay ko nga, imo na kong gisugot, men. I love you. I love you too, Tonyo. Mainon, kay gisugot na kang Carmen bay. Di pa isabi na kay ko ba nga, nagkauyab ng giming Carmen. Ayaw yung tao nagbinuangis Carmen bay, kay naidagang nag-atang din Di ko na mahitabo ba kay love kay na ko sa Carmen. Men, dugay-dugay na kita nga nagkauyab. Magminyo ang da. Nga naman, kaya na ko di mong buhiuin. Maningkamot lang ko ta nga, mabuhi. O, sige, ikaw. O, sige, pangatubang sa akong mga ginikanan. Dili ko makatugot nga ikaw ang mabanas sa akong anak. Oh, Sagot daw ipakauni mo sa akong anak nga pampboy ka lang. Ha? Og ikaw sab, Carmen, wag ka makakita og laing lalaki, kana ang tawhana nga way klarong trabaho? Mahal ako si Tonyo, ma. Hilam! Mahal. Tamparusun tahinong tamore imo maulian ka karon. Og ikaw lalaki, kung gusto ka man jud nga masawa sa kong anak, pangitag tarong nga trabaho. Ayaw ka na magsige ka lagsuyop anang gasolina o trodo. Pasensya na ka sa akong mama, Ton, ha? okay ramen. Nakasabot naman kong mama ni mo. Saon mo good, wa mo ko ilang trabaho. Ang pagkagasolin boy raman. Di na ko iksapayan kung unsa ka, Ton. Timan ikanunay nga mahal ti ka. Mahal sa tika, men. O dili ko makatugot na mawa ka na ko. Kinahanglan nga makita kong laing pangurtahan aron makatigom ko. Kaya akong ipakita sa mga ginikanan ni Carmen nga kaya na ko siyang buhion. Ay, gusto. Gusto, inig-out na ko sa trabaho. Muadto ko sa kong kaila nga mangayo og radiator. Magtuon ko kung saan pag-ayo og radiator. Ha? Nagtuon ka unsaon pag-ayo og radiator? Men. Aron na ako ilang pangurtahan ba? Kay kung makatigom na unya ko, magminyo ta. Tonyo. Ha? Magpakasal ta? Men. May tinigom naman ko. Unya, sakto naman sa das-edad. Magminyo na lang ta nga. Di magagad sa mga ginikanan. Kung may imong gusto. O sige, magminyo na lang ta. Salamat, Min. Sa katapusan, asawa ta nagit ka kay. Oy, dog. Ugbana na sa taka. Hindi mo na tagbata kay. Gusto na kong makita sa tulog. Uy, inahinaya ko. Uy. Tugero kay kong naglumot. Ay, Tanyo.
Kung mauna, happy na ni kong mamahimong abahan ini, day. Mao cute. Day, ang pingin niyang imong gisabak, ha? Kung mahimo, undang na lang sa imong trabaho. Dinhi ka na lang sa bahay. Kay ako, mo-focus na lang sa sa pagpangayo og radiator din sa ato. Oh, sige, sige, dong. Ay, salamat. Kay nahuman gyud ning usa ka radiator nga akong giayo. Kaon naman dis tag-iyaron. Dong. Dong, Tonyo. Day! Naunsa mo ka, ha? Sakit kaya akong tiyan, dong. Ha? Basig mga anak na ka, day! Dali! Dadong ka na sa ospital! Dali aras panahon dong sa wala gipaw upat ng atong mga anak. Lagi, day. Dali, rin panahon. Kinahanglan na ka na kong tabangan, gyud. Ha? Lisod kaayo kung ikaw ra akong saligan sa atong panginabuhi. Sa'y buti mo ipasabot, day. Mandrabaho ko dong. Akong gamito ng akong gieskwelahan. Unyang, atong anak, day. Ikaw lay atiman sa atong mga anak. Total, mukhaon naman na. Sige, day. Inday, ayaw pa sa layo, ha? Oh, Papa, di ako sa duol maklay. Sige. Kay tiwasod pa yun ako ang akong gibuhat din, eh. Ayaw pagbanha kay makamata ni manghodi mo. Oh, Papa. Ay, kalisod ba ining akong kahimtang, eh? Nag-ayaw ko ining radiator o niya, ng akong tiil. Nagtabyog sa duyan. Ang tuso lang nina ko. Unsaon, gisudlan may na akong kinabuhi, ah. Onya, kumusta man ka din ha? Medyo kapoy day. Kay samtang nag-ayo ko sa mga radiator. Nga akong tiil. Nagtabyog sa duyan sa itong anak. Ay, sige lang dong. Maningkamot lang ta nga mapadako nato ang atong mga anak. Ug ato bid silang mapaeskwela. Aron naa sila'y maayong ugma. Dali aras panahon dan sa. Niya, mga tiguang na ta. Maugyo dong. O nalipay na lang ko sa atong pangidaron karon. Napahuman yun nato ang atong mga anak. O karon, maitagsa-tagsa na sila ka mga trabaho. Maugyo. O day, nalipay ko nga ikaw paghihapon ang akong gikauban karong panahon. Tungod kay love nato ang usad-usado. Mao ba? Ngano ka ba na? Naunsa ka, ha? Kadiyot, ha? Kay, murag, nituyok man ang akong pananaw. Uy, pagklaro diha, uy. Kadihot kay magkuha kong tubig, ha?
Ginoo ko! Ginoo ko, Tonyo! Natumba si Tonyo! Tabang! Tabang! Dong, Dong, kumusta naman ka, ha? Pa? Kinsa man mo. Wala ka makailana mo, Dong. Ako ni Dong Tonyo ang imong asawa. O niauban ako ang atong anak na madre, si Sister Jocelyn. Wa ko makailan ninyo. Doktor, o sa nahitabo sa kumpana, nga mo ba sa mga ilana mo? Na-stroke siya o naapektuhan ang iyang utok. Unas, Pero ay mong kabalaka. Dako ang kahigayunan nga maayo siya sa iyang sakit. unsa ni nga kolor kani? Blue. Wow, nakaila na jud ka. Kini unsa man ni nga letter? B. Ma, gamay na lang gid ang kuwang. Maayo na si Papa. Oh, anak. Ma, kinahanglan ako mo balik sa monasteryo. Oh, sige anak. Ako nalay bahala din Naaman sa kuy kauban din Niaman si Alma. Sige, Ma. Pa, pagpakaayo, ha? Mudo-oro niya ko din Oh, hutda ni aron mo tumar na kas imong tambal. Hutda ha. Carmen. Tonyo, doon nakailang ka na nako. Oh, ikaw si Carmen. Ang akong pinanggang asawa. Lord, salamat kay nabalik na ang memory sa kumbana. Naunsa man di ay ko. Na-stroke ka o naapektuhan ang imong memory. Apan karon nabalik na ni. Salamat kaayo, Diyos ko. Nga sa ato pa, naulian ko sa inyong pag-atiban ko. Oo, Dong. Salamat ninyo, Day. Salamat. Nga di agapirmi sa akong giliran. Dong. Di ba nanumpa man ta sa usa-kusa? Nga mag-inunungay ta sa kasakit o sa kalipay. O kamatayon rin makabuhag nato. Day. Maong sa tanaghigayon ni ako ba ni Motonyo. Kay bisan og tiguwag na ta. Mahal paghihapon ti ka. Og andam ti kag silbihan sa tanaghigayon. Salamat. Mahal ko usap ikaw, Day Carmen. Tonyo. In the morning of love and sleep and tide are rolling by like thunder now. Bisan pa man og mga idara na sila si Kuya Tonyo o Ate Carmen. Nagpabiling paghihapon ang ilang gugma sa usag-usa. Dini na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong suwatan po. More power sa RMN.